Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Pag-inilogay og armas tali naka-sibilyan nga pulis sa Medina, Misamis Oriental o gisita nga tricycle driver nga armado. Nakuhaan og video. Suspect arestado o gipasakaan og tukmang kaso. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Viral karon sa social media kining cellphone video nga kuha sa usa ka netizen. Din makita ang duha ka mga lalaki nga nag-inilugay sa usa ka sling bag. Makita ang lalaki nakasuot og blue t-shirt ug naka-short pants nga pugsanong ginapaluhod ang lalaking naka-sweatshirt ug nakapantalon. Antod sa usa ka lalaki nga nakasuot og color yellow nga t-shirt ang mitabang sa pag-ilog sa maong bag. Antod nga ilang nakuha ang usa ka pistola nga gikan sa maong bag. Ang insidente gikumpirma sa Police Regional Office 10 ug ang makitang lalaki nga naka-color blue og t-shirt usa di ay kapulis. Kining ato ang police no, he was assigned as intelligence officer sa 1001st maneuvering company sa RMFB 10 ug ang area niya nga ginamonitor is ang kining municipality sa Talisayan ug Medina. Dugang sa opisyal nga nahitabo ang insidente niadtong adlong Domingo. Nakita matud pa sa pulis ang tricycle driver nga adunay gisukbit nga armas sa iyang kilid nga bahin. Butang nga gisundan kini sa pulis gamit ang iyang motorsiklo ug pag-abot sa merkado sa Medina, Misamis Oriental. Dito na nakapabor ang pulis sa pagkompronta sa maong lalaki. Adunay .38 revolver nga adunay unom ka mga bala ang nakuha gikan sa maong lalaki. Nakakustodiya na kini karon sa kapulisan sa Medina ug gipasakaan na sab sa tukmang kaso. Samtang padayong ginapaningkamutan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa maong suspect. Nagatubang kato siya og kaso karon for violation sa election gun ban. Apil na usab ang kaning violation sa RA 10591. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.